everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Dori na. Dili na maayong nahitabo karon. Natultulan ka na niya ng tawana. Og nakigpinusilay ka pa. Askang kuyawan na kus buto-buto sa armas sa gawas sa gate. Oy, unya ikaw day doon ay kapinusilay, ma'am. Sa tamang kabuhi ko. Dori na. Kinahanglang mamiya na ta din eh. Dili. Oh, Kinahanglang magpaabot ko sa iyang pagbalik din eh. usa. Sa ako nagikaingon ni mo, Joseph. Kinahanglang makailak ko kung kinsa ug unsa ko sa unang panahon. Pero namiligro ka na, nining dapita. Armado mong tao. O klaro kayo, nga wa siya mag-inusara. Pangandaman anak kong daan, Joseph. Dori na. Sa ako nagikaingon, kung nahadlok mong maangin, mahimong mubiya mo. Apil na ang mga katabang. Dori na. Sorry, Joseph. Murag magtuman mas iyang gustong asawa ni mo do. Ay, bitaw, Dok. Ay, unya, ang sa man mo, ana. Kinahanglang ako siya makumbinser. Kinabalaka ko ninyo duha ng linglingi. Noy Loloy. Ay, ako, Dok. Ay, dili man ko mahadlok. Kaya dili man ako ang kontraan ng mga tuhana. Ako, hadlok ko gamay, pero abot tago lang ko kung naikontra nga musod. Emay? Nga nang nakinuktok pa man ka din eh. Mura ba og lahi og liho karon si Poldo ni ka? Unsa? Lahi gyud ang ilinuhukan karon. Mura pag doon na siya gikahadlukan? Oh, wala siya lang gikahadlukan. Gawas ni mo, Emay. Dili gyud. Mukalit lang siya lakaw. Pero, di ba imamasad siyang gitahasan nga mangita ni Anang Dorina? Oo, hinoon. Pero daghan na siya palpak sa iya mga lakaw. Oh, Si Mrs. Gina Sap. unya sa may hunahuna ni mo ana. Nangayo siya bisag usan na lang kuno ka bata. Oh, hatagi. Pangitag bata nga di kayo ta maproblema sa kinikanan. Na problema ka na siya, Dorina. Bisan ang sawa na ko ganaw na, Lola. Nakita ko yun sa mga mata sa maong lalaki. Ang iyang kahadlok na ko. Pero, iyasad kong gipusil. May nalagyan na kinakapasalipod ko, ugwa ko maiko. Kadto kay may balik siya din eh. Klaro kayo nga ikaw yun ang tuyo ni Adtong tawhana. Mausap ka na ang niya sa kunahon na, Lola. Usa, magpaabot kong mutungas siya din eh. Usa? Kung nahadlok na kainin dapita, Lola, mahimong ipahatod ko na ikaw sa inyong probinsya. Nausabang ako una-una, Dorina. Oh, unsa? Namatay din niya akong apo. Busa, kinalang tabangan ko kamo sa pagpangitang hustisya sa kamatayon sa akong apo. Lola. Dori na. Lola. Joseph. Sorry ha. Okay ra. Nakasabot ra ko sa imong tumong. Okay, sige. Suportahan ta ka anang imong mga plano. Ha? Naibaw ko. Nga dili ko na ikaw mababagan sa muna una. Okay, sige. Suportahan ko na lang ikaw, Dorina. Tabangan ako ni mo magkitaan pag-usap ang kulot nga hitman. Ha? Oh, kung doon ako ikatabang. Salamat. Salamat, Joseph. Kinalang ang tanang nakailan ako.
Mo'y muduol ako, Joseph. Ha? Yun na. Unsa magkiplano nimo? Gusto ko maglakaw-lakaw ko og adlaw dako sa mga lugar nga daghan og tao. Unsa? Pero kinahanglan mo lakaw ko og balik. Asa man ka? Sa diskuhan nga suki ni atong kulot nga hitman. May pakikitaan lang kong bata. Laog naman gabi. Tuloy na. Mao ni mga panahon na nga naapay na maligya sa gawas sa diskuhan, Joseph. Dili ka lang sa sakinan. Oh. Pabuta lang ko diha. Wala kitingali mo balik si Ani din eh. Kaya ako naman siya kipapauli. Buwak mo! Buwak! Di balik si Ani. Ani? Ate, Oh, nga may balik man ka. kay malaos man ang ako mga sampag kita. Kung dili na ko ibalik o paligya, ate. Mao ba? Ano kun man, magpalit pa man ko bukas. Kinaaman ko'y mga pag-umangkon. Ha? Pag umangkon? Mga bata? Oh, duha ka buok. Wa man sad sila'y mama. O niya, si Lola yan naman. Kaluoy ko din mo. Musugot kang makakwarta ka og dako? Oh, ate. Kun mauna, tultuli ko sa inyo. Ha? Joseph? Oh, Dorina. Oh, may kauban ka bata? Mao na siya si Ani. Og ang iya manghod, nakidnap sa ba? Oh, nakidnap sa parehas og naong ni Ate Dorina. Si Ate Salome. Ha? Dorina, anong imong ni sige na? Gusto ko makatultol sa ila. Gusto ko makatabang sa iya mga pag-umangkon nga gagmay pa. Unsa? Mo day kini ang inyong dapit. Kadaghang gagmayng bata. Oh, ate, kay magsige na magpanganak ang mga mama din eh. Ah? Naobitaw. Bahala na lang ni. Bisan unsang klasihan na lang sa batang atong pangitaon. Oh, sige ma'am. Bahala. Mamili tag bata nga gamay pagit kaayo. Tao ka ng mga bata nga gamiton sa pagpakilimos. Mao na atong kaon ma'am. Unsa? Hoy. May sakit pa lang na. Tao, ligo og mayo. Pilion sa plato ka ng gwapa-gwapo ba? Wagi. Og asa masab kuno ta mangitaw mga bata nga ingon ni ana ha? Tao, sa mga squatters area ma'am. Sa mong gikuhaan og bata sa una. Okay. Pero dili ka mo mabantayan? Ilabi na kining fan? Dugay-dugay na to. Mukandit na dito. Dali ate. So diri sa among bay. Ay, uy. Kahugnoon naman din inyong bayi, inday. Maudjud. Magtuo naman gani ni kun mag-uwan. Uy. Oo niya, hain naman ang imong mga pag-umangkon. Milaag na sabto. Gabi naman kaayo. Mugawas pa day sila? At tuman na sila magpundo sa kilid sa simbahan. Unsa? Uy, kakuya kun mahagbong sila. Ako na sila pangitaon ti ha. Sige. Magpaabot lang ko ni mo din he. Kaluoy ini bata. Mura man ni siyag maoy nahimong inahan sa iya mga pag-umangkon. Unya, ang iya pagyumanghot nawa kay gida ni Salome. Kinsa mo gyud kini si Salome? May mga bata pa gid ay nga nagduwa-duwa din sa simbahan. Nya, pamili ta ng nagduwa ma'am. O sige, i-parking ang van. Okay ma'am Nika. Magpili ta niya ng mga bata nga nagduwa.
Ay gamay kaya nagpungko sa gatir mamay. Tambukon siya o maayog na. Maayo kay na distansya siya sa ubang mga bata. Dali, atong patungdan. Guwapo tuod ning bata, ada. Kung malimpyuhan na. Tuto! Hain man si Inday! Tuto, hain si... Hala! Itom nga van! Oh. Ayaw! Ayaw! Ayaw na ko si Tuto! Ayaw! Agay! Tabang mo! Ikuha nila si Tuto! Tabang! Nadukay man. Mulaag na sa tingali ang iyang gibantayang bata. Ate Dorina! Ani? Si Tuto! Ikuha nila si Tuto! Usa gikuha? Ang itom nga van! Ang itom nga van! Nasakyan ni masawa na! Usay akong sakyan sa una. Itom nga van ni Ate Salome! Unsa? Ate! Gidagit nila si Tuto! Dili. Kina na ma-report kinis ka pulisan. Ato na to ang akong bana. Dali. Sige. Liguan na ninyo ka ng bata. Dali. Kumusta na inyong lakaw? May nakoming usa ka bata. Bulingit pero kwapo. Okay na. Limpyuhin lang ninyong maayo. Tuan na, gipatiman ko na sa mga babae ang bata. Tawganan ako si Mrs. Chi. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!